ng Telefon 5, Barely Morales, and again, my partner, Gapon, waay pagkapuuli, si Randy Tayad, mga igala. Asap kita ha, always say a prayer, bisan pagdagan pang mga seasons ng ngagi, Pasko, mapaguntuig, basta ang pag-ampo, di ginato kalimtan, ngatos tong labang magagagahom, tagaan kitag may panglawas, matag-adlaw. Grasya, iyang yatag na to. Magpasalamat kita. Asap, always say a prayer. Bueno, ang suwatan po karitong hatagan ng pagdagan, no, pinadaan kinis sa asawa, nga mapaila lang sa nga, doon na may kanta ni Mardy. Merry Christmas dahil ninyong tanan ug Happy New Year sad. Pasko man unta pero nahasol ko bahin ning bana na ko malabihan ka kuripot. Mahadlo ka makahatag og pinaskuhan. Mao ni karon ang nahitabo. Milubad ang pangarmin. Adlaw sa Pasko, mao gid ang nahitabo. Dong! Hoy, Dongbong, darling, Merry Christmas! Unsa? Merry Christmas, uy! Ikalay miri diha. Oh, ikaw di ay? Kuyawan ko kulbaan ko. Nga naman ka, uy, nga nung kulbaan man ka? Magpaano nasada sila? Kinsa ba sila? Uy, Bong! Ang mga ayog pinaskuhan. Nya kuyawan di ay ka? Unsa man di ay? Nga pwerte man lang daghana. Magpaano ko na sila god. Aw, hatag lang ko ginagmay. Pero grabe na sa sila kadaghan oy. Ang kwanta ang angko ba nga, ug ginagmay pa lang mahimo pero sus magdinagkuay na. Aw, balibaran gud ug wa tay ikahatag. Lisod kay na silang balibaran. Mamugos gyud na sila. Naanad na manggod sila nga sa miaging Pasko manghatag mangyud ta. May to sa una kay taubon man karon gigian man takong hunas. Hinay mang negosyo. Ay sus, problema man kasagdi lang kwit. Si sagdi lang. Ako lay balibad anang mga tao. Tarungon lang na to balibad kwit. Bahala ka di eh. Pero Bong, nagrasyahan baya ta. Kuan lang gud manghatag lang gud ta bisag ginagmay lang. Lisod lagi kayo kay magpaano maguna sila. Ginagmay lang gud na unsa ka ba? May nagkitay manghatag kaysa kita mo'y hatagan. Uy. Unsay but may pasabot Mardi ha? Nga sa ato pa may nagkita ang mulimos kaysa kita ang limsan. Oo, da. Hatag ba eh? Matod pa bayas Biblia dong hanga. No. If you give to the Lord will give you more. Mabalik na nimo. Balik mo nga. Mahubsan ta oy. Unya, unsaon na maron na nimo nga karon taod-taod. May manuktok na maron des gate. Saan na kayo na? Trivia! Trivia! Sir! Eh, Ano, sir? hala isira ang gate ha? Unya, butang ikaratula ang gate nga White House sa sod. Oh, sir. Oh, ngano mitoto ka man ako Trivia ha? Unsa to, sir? Ha? Siyalan walay tao ba? Oh. Kamo di ay, sir. Pahoy di ay mo. Paglikay lang na sa mga ayog pinaskuhan, ha? Kay, aron mamalik na sa agi ba? Sa ato pa, sir, nga wa sa taron. Mao na diya, wa sa taron. Pero, sir, Oh. Pasko ba aron? Panahon ba aron sa paghatagay? Nya, ako rin mo hatag, sila. Way hatag. Ay, langit ra may mobaws ni mo, sir. Saan magbawsa ng langit Trivia, oy? Ha? Ikaw eh, huwag silang ngabili mo da. Sige, sir. Siradaan akong gate. Ilak yun ha, kay tilig, mamugusog sod. Oh, sir. Pero, sir, sandali lang. Oh, nga no, Trivia. Ug dili ka manghatag, sir. Ako di ay, di ko nimo tagaan. Kadagkapin mong sulti diya. Basta doon na kay imong. Doon na kay imong Imong? lakaw, ay, Doon na kay imong. doon na kay, Doon na sa- koy ay imong, ako, doon na koy imong. Oh, doon na kay imong. Dahil ka na. Unsa na ni, oy. Hay! Si. Hay! Alin ako, oy! Ipadla ka, Trivia. Oo, sir. Yun na Bong. Kinsa man mangayo hanga mulikay ka man. Nakalimot ka ba, Mardi? Ha? Suma, sa may aging tuig. Pasko sa to. Lain-lain lang ang mga ayo. Doon ay mga tao nga gitawag nga all walks of life. Ha? Klase-klase lang. Doon ay mga basuriro. Para ka na ra. Natural nga hatagan din na nato ang mga basurero. Tigwa mo sa itong basura ko. Maluoy sa tanila, uy. May ka na lang sila. Napayusahay mga bumbiro. Di pa to'y pulis. Oh, mga kinugos kuno to nato sila nga wakong kaila oy. Mo na nga basta kining Pasko muli kita. Pero kini may lang kuan kaila lang nato og Pasko pero way Pasko tagbuan nato. Di gyud mo tingog. Nya tagpila mo sa lagi hatag di mo sa mga pulis ug sa mga bumbero. Gatos-gatos ra. Pero daghan sa kayo eh. Kuan subay-subay na ko tanan. Nakunahatag sa maging Pasko, hapit 50,000 pesos. Mao ba? Oh. Apil naman ka atong mga silingan anak. O, apil na. Napay ubang mga ayo. Ha? Sila ang magbuot o sila pangayon. Karaganan, litson. Maputo ta ng kalkiha, eh.
Ay, kukadaghan, gid mo bagulbol, uy. Hmm? Og naay mga yu, hatagi lag numero. May salagay mo gawasad, kay malipay ang gihatagan. Sa maghapon, may hatag og 612, ang may gawas 579. Ay, ang ato man ang audience share in town, uy, ug ang atong station ID nga 612, kapoy ni mo. Sige man nagawas. Basta karong Pasko ha, likay-likay lang na ta. Kay murag mahubsan ta sa maabtan sa krisis. Likay-likay ta. Di matabang ning Pasko ha. Pwerte na. Saron. Pasko, Mr. and Mrs. So-and-so! Uy, Huh? murag manaygon ay. Manaygon, no? Manaygon. Wa pa magkila nato. Karon kay Manaygon. Suan-so pa. Balibari. Mabalibarin to Ay, ribya. sagdi na lang gud. Uy, paminahon lang gud natong ilang kanta. Ug mayon mo kanta, hatagan nato usak gatos. Ug bati, piso lang. Nala. Pagkantahalan na sila. Maminaw ta. Yaba! Para ninyo, Mr. So-and-so! Merry Christmas! Ma'am Ninin Moreno or si Ricardo Moreno. Sa tanang, taga-sumad ako. Ang katawa makatambal ka subo, nunot ka na mong nanag-awit. Ang kasadya nga pinatay nagsugo sa pag-uban sa hudya ka. O karon ani aamong giawit, ang kalipay nga way sama. Ubanta, ubanta, ubanta sa kalibutan sa himaya. Atong simbahon si Jesus karon nga natawo. Atong laylayan ang Mesiyas o Ginoo. Atong sayawan ang anak na ulay si Maria. Atong awitan ug maglipay tang tanan. Ang katawa makatambal ka subo, nunod ka na mong nanag-awit. Ang kasadya nga pinatay nagsugo sa pag-uban sa hudya ka. O karon ani among giawit, ang kalipay nga way sama. Ubanta, ubanta, ubanta sa kalibutan sa himaya. Ubanta, ubanta, ubanta sa kalibutan sa himaya. Katawa, unod sa among katawa. May Pasko! May Pasko, sir! May Pasko, sir! May Pasko! Mr. So-and-so, may Pasko! Sir! Kita naman ko sa inyo mga naong. Adiin man, sir. Sa TV. Sir! O sa silida, sir? Taman Jerry. Kasi pagsuon mo. Ring. Kiyat kaning dagway na mo, sir. Tao, serious. O sa tanaw ni mo, mura Mickey Mouse, sir. Dili mo rag Cartoon Network. Samot. Bitaw-bitaw. Nakakita na ko sa inyong mga naong. Murag sa balita man to, pusasan mo duha. Tinuon na, sir. Mga bag-oming ni surrender kay nasakpan mi sa among mga asawang doon na miuyaw. Hadlok ba sa tukhang, sir? Nga nung nahadlok ka man sa tukhang, nga ikaw man nang miingon nga, unsa to? Patukhang ako, day! Nakadimog tukuhan. Yak. O ikaw sa to katong Gubot mo rin, kagubot mo rin. kusog sa kaing mo syagit og O, sa, sir. panyawa, no? Panyawan na ni Bituin, Binimituin? sir. Ano sumpay, sir? Monthly savings. Tigpaminaw, giday na ka ko, sir, ha? Mo lang, pero nahibuol ko nga nung nanaygon, may angkon sila nga sila yung number one nga, di man tinood, di ba? Tinuon na, sir. Kami yun mao ang tunay nga pinakakusog. Mo ba? Kaya hilom-hilom na ni sila, sir. Nabuko na tao na, sir. Yan, nakadawat na mo sa 5 kilong bukas. Nagkadawat, sir. Warta sa takininto, sir. Rapul-rapul, Mo ba? Ikaw, Brad, nakadawat ka na sa 5 kilong bugas sumay. Nakadawat na, sir, pero nireklamo na ko, sir. Nga naman. Kaya nga ako nadawat nga bugas, umay, sir. Luto naman. Pero may problema, sir. Kikipakaon sa niya ni Wing o ni Gina. Pero may nadawat kang kwarta nga 500 pesos. Dawat ka. Bayad sa balay. Oo, nadawat ko, sir, pero madawat. Nga naman. Wa naman mag-antiyo si Aquino.
Bueno, nalingaw ko sa inyong angwit. Mong hatagay ko kamo dako-dako. Pero kay Pasko maron, gusto sad ko nga mag-celebrate sa kuning Pasko ha. Sige sir, way problema sir. O sabi gusto nimo sir. Mukanta sa ko. Di yung kanta ka, sir. O sige, mas mayo pa siguro Ay, sir. kumayo, kita na lang to, manganta. Kana nindot sa sir. Kay Pasko maron, kita na lang tanan. Ato ni pinungod sa tanan na mga binuan. Sige. Aligre, nalingaw ko. Nala, larga. Larga, sir. Gikan sa kamkiran, ha? Larga, sir. Sige, larga. Oh, wa. Tira! Yeah. Gikan sa kabukiran, nahilugsong ni kapatagan. Aron kamo padunggon, ningaygon sa karaan. Kami ang mamasko, manuling daw kaninyo. Hamiling ginikanan o mga kabataan. Among hangyo kaninyo, kung kami ang mamasko. Hatag lang bisag 5, kay kami ay wag ikangho. Mrs. Mr. Taon, kung kami ang paminaon. Pasko karong panahon na, ang dagway ayaw mo utakin saman. Ang magbinati ay kung dili kita mga alalay. Kung muhatag man ayaw dugaya, kay tingalig serhan kami sa restaurant. La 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 la, la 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 la. Husto na ang alas 12. Sa kang Hesus nga pagkatao, ginganlan kini katong Ginoo Emmanuel, Salvador del mundo. Si Gaspar, hari sa Pransya. Si Baltasar, hari sa Java. Si Merchon, ang boteng harian, naglakaw sa Happy Mart ng umpra. Man, permi. Og diha gyoy nasaputan sa kong bana nga nakasud sa bahay kay mangayod pinaskuhan, bayuton nga pagkabatan-on, Kinsa na marde, ha? Nakasod man na siya? mikatkat skural. Kinsa? Mao nakasod. Kinsa man na siya? Imo ko nung kinugos, si Batutay. Batutay. Ay, bayuton man na siya, no? Morag, batutay nga, no? Ha? Batutay. Batutay. Hapit Bayutay. pa. Bayutay yung dato. Kana. Hay, mangay ko na siya pinaskuhan, kay pila na nun ka Pasko nga, wadyo ko no ka makahatag niya. Mao ba? Yun na. Pakingsultihan ako. Amen ko, Daddy. Yun na. Kinsa to ka, ha? Kinsa to ka? Si Batutay bitaw ko, Daddy. Imong kinogos. Mao ba? Di ba nakonsihal ka mas uslob? Oh, Daddy, sa tanawan. Niya ka kay mga kagpinaskuhan mo, Oh, ba? Daddy. Makailag ka ba lang na ako doog Pasko, pero dili Pasko, wadyo kay sangbit-sangpit na ko. Oh, Daddy, dili na tinuod. Unsa ni Daddy, tinuod? oy. Na dito ko sa slob, may tanaw ko sa butanding. Wa kayod butagad ako. Wa kayod maka-free na ako sa butanding. Oh, karon kay abi Pasko naman, nakailag ka na nako. Nagdadi ka pa. Nakailag ka man na nako Pasko. Patay. Pauli ko sa labay. Pauli ka. Bayot. Og nakalitan na lang ko sa dihang maonoy desisyon sa ako ang bana. Ha? Unsa bong? Nag-text na ako si Konsyal Rodi Cabigas. Nga grabe ko no kayo mga tao nga nagpanon, mga pinaskuhan. Unya, Maong manago ta. sa manago uy. Musibat ta dinis bay. Adto ta sa layo, manago ta. Ay ato bangon talang gud ng mga ipinaskuhan. Uy, tarungon ang tugbalibad gawa ta ikahatag. Lisod na kayo. Di yun na sila pabalibad. Maong manago lang ta para makakatarungan ta nga wa ta dinis bay. Uy, na ikaw lay tago ay bong, dinhi lang kusbay. Unsa? Ako'y atubang anang mga taong mga ipinaskuhan. Naaun ta ko'y mga kuan paryente, maikog ta nila. Sige, ako lang tago ha. Ing na lang nga,
Bahala ka din, Spy. Ah. Atubangan ng mga tao, ha? Ayun, nagbalibad ko, makasabot raman na. Basta, mutago lagi ko. Magmotor lang ko. Pag GF lang. Nade, magmotor lang ko para sa ra. Basta mutago ko. Karon na lang kong gabi mo balik. May kay mingaw na. Okay, magmotor lang ko. Hala, tago. Tungod sa kahadlok sa kong bana nga daghan kay mga pinaskuhan mitago gid ni, nagsakay lag motor. Pagkataod-taod mitawag gid nako sa iyang cellphone. Hello, Bong. Hain man karon. Ako mo tago sa Lindugon, si Bunga. Ako sa payag ni board member Yuli Daan. Ambot, payag ba niyo, mansyon? Murag little mansyon. Karon sa amo kang pauli. Karon na lang ito ang gabi. Sa dagan na diyang mga naipileskuhan. Daghan na, pero gitaro na lang kog balibad. Bahala ka, basta tago lagi ko. Tinti lang ako. Bye! Pagkatungang gabi nagpaabot ko sa akong bana, wa pagid mo abot, hangtod nga nabuntag na lang, ug nakalitan na lang ko sa dihang diha sa bayis butyok. Mardi, Oh, makakabalita. unsa man butyok? Si Bay Buong ba na disgrasya man? Ha? Unsa na disgrasya? Ang iyang gisakyan nga motor nakaligis og iro, nakaras ang motor, naguba. Sus, Ang motor? ang iro. Pagtarong Nabuak ay niya, oy. Ang helmet ba? Wa man mag-helmet, nabuak. Ang iyang, tuaro si Bay Buong sa ospital ay. Porbida, ang iyang itlog ni pilit sa tinidor. Nabungkag ang lawa. No. Dili. Bong. Bong. Dahil Marde, sorry. Paita, oy. Animan ko mabag-on tuig sa ospital. Mao na ni Rod, mao na ni. Gabaan tingali ko. Tago ang ko. Di maayong tago tas Pasko. Bisag watay kahatag. Gabaan ko da. Dili ka pagkagawas, uy. Matod bang Dr. Pikinglin o ni Dr. Michael Tabalok, liwas pa kuno sa Tokahari o sa Candelaria ba? Dugay pa di ay. Day, ipangay lang kong pasaylo sa Ginoo ha. Basta sa sunod Pasko, di na dyan ko mutago pa. Manghatag na dyan kong pinaskuhan, di na dyan ko magtiinti. More pa. Oh. Marty, Unsa man ha? Happy Innocence Day ha, and Happy New Year, son. Buti mo, Bong. Hay. Sa inyong pagtuo, gipailan lang kaha ang akong bana nga sa panahon sa Pasko, di giday angay nga mutago ta. Di masagod kalikayan nga pwerte sa kindaghanang mangayo, uy. Hasang driver's taxi. Di na muhatag sa sukli kay Pasko na lagi kuno. Be, unsa man inyong mga panahom ning nagpadaan akong suwat diha ninyo. Suwat nga kahasol gamay ragud kaayo. Unsa man og kamay pasultihon, Mardy. Sige. Si Marde de eto, sender. Kalimot tao, Marde. Marley? Sorry, Marde. Pasko mo ron. Mardi? Nagkahisgot-hisgot ng Pasko. Murag maliksyon sa niyang bana kay nitago. Panahon sa Pasko kay magpanon ng kuno. Nagmotor, na disgrasya noon. Dito patago lindugon. Dito sa bahay ni Yuli. Nagduda siya, payag ba niyo, little mansion. Dapat ka mo, mga tanay ko, hindi mo manago. Adi man natin. Ah. Pero magparty lang. Di panahon nga nanago Nago, minitong me. diha ko sa kalisod. Edi ay. Parang nga narang-arang nako. Nanagid, giandaman na nako. Nga na yung uksa, Nangandam nako. Naanak kay mahikap. Ako, adi Nana ko'y Gracie, mahatag kanis ba? board, bugasto ni 500,000 para sa pinaskuhan lang. No ba? Na naman tayo mahatag sa. Ang Ano imo? ba lang, boss, baos lang. Ang imo? 5,000 ra. Kaya gwa di kay katunol. Ngano ka na sa karaan, no? Akong mama. Bubil mo yung taon kayo sa una man. Manihapon lang may ka ng puto nga barang. Nara karon dato O na yan, mo. naamay mamasko. Gitawag mo sa among bukid. Ban gitawag mo nagmanulindaw. Oh, mo na, gikanta na mo, Manolindaw Daw kan. ka ninyo. Mo rin na siya, Manolindaw. Anam naman sa mo. Kami na naman ko.
Kada manulindaw sa amo gitawag mo lang manulindaw. Manaygon, manulindaw? Oh, manay tawag sa amo niya. Abi nimo kung wa ikahatag akong mama, laom sa kaisag binilabaran ma. Unsa man? Balik tanda ko sa gabi doon ay nanulindaw dire. Unya ma sa wa akong gingan, wa mi ikabiste. Unsa man biste? Wa ikahatag. Laom kaisag balibot tinuod bitaw. Uy, kabisi. Imong raw na, wa may kabisi sa to pa. Wa gid Way siya. kasi Mo yung nga. yung balibaran Kato kay. pagkahubo sa Gahubo. tanan. Kay nanihapon ko taon may puto nga birangoy sa ako lang giingnan nga wa mi tayo ikabiste. Nya, may gani wa tubag sa bisag panty lang. Kau no? Di siya Ala. magpante. Ala. Sige, Marne. Oo, ano Mana na. na kuan na mo na nga. Di lang kita bulihay. Bahala Di na. lang. Tag ay lang bisag way katag na na. Pahiyom. Palibad lang. Pahiyom. Pahiyom kita Oh. imong mga karaan, mga daan nga. Pasensya lang na taron, ha? Oh, nga sinina Pero kana mga dunay artisti. pero og ari kas probinsya dunay manaygo dito ba no? Say ilang ipanaygo pero dito sa amo nga nagkahikay lagi may kay uli amo mga igsuon mga pagumangkon lang ako ano gud kanang gamay ra kong salo-salo. Dunay mga nanaygo na ilang giatol. Ilang giatol. Karon. Oh. Ay, ang ila ato nga nalingaw sila kay nakapaniud to sila, nakakauslas torta, no di ganay gamay ra gud kay palipay maringon ana ba lang. Oh. Anya, Ang nagkanindot, ang ako pasabot, ang nagkanindot ang probinsya usahay, kay manaygon ka, kanang padayonon pa ka, nga labi nagdunay ka may Kanon. salo-salo, pakanon pa ka. karon lisod na kay nga ni Bam ko nato padayonon ang manaygon. Kuyaw kayo, ati mo. Ninao ko ro yung cellphone. Pwera na sa mga maayo, manaygon natin, Pres, no? Maaari mo. Muna magoy mo, manaygon. Katulang, nagbasahi-masahi. Di ba? Dito sa, iusok ito masahi-masahi board, di niya masahian ka. Pang tanaw di mo mga Oh, kanang butang, asa mga napita. tugbay ba, mga Oo, tugbay mga tugbalay, masahian Ato ka. dito kanang mga tiguang Oo. ilang Oo, ibiktimahon biktimahon. nang kanang bikpihan ka. Bipi, masahi. Usay ko ano, masahian ana unya. Makatug taon nun iguang. masahian Hilahinag to dito mga cellphone, mga Mga silpong wa. horot. Katong gibalita atong usang gabi dito sa TV di sa Manila ngang usa ka sundalo gikuutan duha ka babae pinanguot. Nakuha mas kamera, hurot ang iyang bonus. Oh, tinuod na, ati mo. Utang babae. Din kuuti dito sa dagutanan simbahan. Nagkot ba niya maglinya man naman nagkot Oo, magguot. na diyan masad di butang iyang kwarta. Ana kanang iyang bag kanang Sling, Shoulder. Sling bag wag giana dinhi man dapita. Dinhi man dapita. Sige sa nagdagkot ano ka babae din nagsuod kay sa bukuan kay na nako. lamay inang- Hurot ang bonus. Hurot ang bonus sa sundao kay Maghuot. Oh, basta maghuot ati Pres. Babayad ko no to sa ospital. Naarmay uban na Pres, duha na sila. Ang Duha usa, gyud. may Lain mo, istorya Oo, mo. oo. Oh, ang usa mo ay makuot. Mo'y Mo makuot. na bantayan gini nyo. Damag. Maglinya gili mo niya ay may kikistorya nyo. Ayaw gid gyud, ayaw gyud mo pagdangha kanang inyong mga kanang mga knapsack. Ayaw ipaluyo. Ala tubangan. Ayaw Tubangan gyud gyud. ipaluyo kay Magdaan kasi na mga bata ray mo kuan na mo bukas sa zipper. Sa mana salisi gang. Salisigang. Sir Ariel. May naghabo-habo. Sir Ariel. No. Mas may habo-habo kaysa sa lisi. 100 yung gikuot. May lang nasa. Habo-habo. Okay, Merry Christmas ninyo tanan. Salamat kayo. Merry Christmas! Malapay Pasko! Ah, Marne. Sa tanan. Ay, igyo mong panago, ha? Okay. Standby lang desbay. Okay, salamat sa pagpadangat nitong tulumanon, Marne. Kuna ko ang Pasol Tihon.